Napay bakbak. Imansik ng bakbak. Burag parintira, burag pariha-pariha ra kulor ang bakbak ug kasili. Kasili, di ra maglagyo, no? Oh. Pilo na, kay. Dari ako pa si Ramon, ano? Tan nga itong nakuha. Sting pa kada. Ito man din oh. Ulang. Dunay tiro to siya. Ani ang isda nga kapalo. Libre na po akong sudan ani. Pagka nakuha sa bakbak, Ulam na po! libre na po itong sudan. Panitan mo na daan pas oh. Halian lang nato para dito. Tara. Kuha. Tara. Oh. Ito na isda. Oh, another na food. Lobster, lobster. Lobster. Lobster sa Sapa. Ito, kagat. ano? Lobster gani, lobster na bukid. Ilaw. Sige, sige. Okay. Falls. Pagkaan ng duta. So, karon. Mata, dari magkalingaw og. Video. Okay, falls. Another part sa tuwang video nga nakakuha tag kasili og karon atuan na ning andamon para atuan na yung sugbaon. So ilahan na nang hinluan din ha mga ka-viewers kung yung makita sa video og hurot na pong bahaw ani. Sinsya na guys, tarong aja og video kay murag lami-lami oh, lami-lami ni. Oh, Diyos ko. Guys, oh, bahag mo ka diya. Bungko. Di ara guys. Ang pinaka the best guys. Pagkadako. Ayos kay guys. Papaitins. Okay. Goldfish. Nanay ka daghan. Ano na kaya na oy? Lami na oy, na. Uno-uno no? Uno-uno ang kuan na. Ambot mo sa ito. Sugban na lang ni kay dugmok ang kuan na. Dugmok. Unod. So ato nang isulod paitins. Video hipas kay pang isa ka bulan ko ning content. Dagko sa tambok na kayo. Sa dagat sa panes. Oy, ikaw na amigo. Okay. Lami na kayo. Ulang bay tawag ani? Pasayan, burag pasayan man. Sa suba, sa dagat. Morning pasayan sa tabang. Nanda tayo silupin, lain nun ang pait-pait para tayo ba? Lain ang pait-pait. Okay. Kung na po'y gunit. Gawas ng utok ko eh. Napon. Sana. Pagkan jud lami jud diri muan jud. Simbos na gini. Simbos. Kasapa. Unapay gikaon. Gitawag o pasayan. So morning ulang mga ka-viewers sa sapa nato makita. So diri sa tuang dapit daghan jud ingon aning ulang. Laon ko na ron. Napay gitangag oh sa man ni sipon. Ha? Yan, tabili sa tubig. Ano tabili? So lahi po ni mga ka-viewers. Aga. So sa klaseng isda ni. Kirig-kirig oy.
Buhi na. Magkalingaw na tayo. Muna nga kuang iro guys nga kusog mukaon og saging. So salamat kayo sa inyong pagkalingaw og lantaw aning ato ang video karon. So Yaras tong iro. So kayo mukaon og saging ganiwang. Muna nga kuang iro guys nga kusog mukaon og saging. So salamat kayo sa inyong pagkalingaw og lantaw aning ato ang video karon. So salamat, bye bye. Mo ni ang full video atong nakakuha mig sawa nga bitin mga ka-viewers. Diri na mo ni sa sapa jud nakuha. Sa amoang pagpangurinti og isda, wala mi gadahom nga naa day sawa aning dapita. So ang amoang tuyo ra manggod diri sa amoang pag-anhi aning sapa is isda ra jud ang amo kwaon, like anang haluan, kasili og Taiwan nga isda. So kining bitina nasalaag ra jud ni aning sapa mga ka-viewers kay sa dihang nangurinti ang akong kauban ug naigo niya ang kung hain dapit ning bitina, sumutong minggawa siya mga ka-viewers og saon taman kana laging nangandoy pud mi nga makakuha po mig baksan nga bitin kay lami manggod pud ni adobohon matod pa nila kay ako pod wala pa pud ko kakaon aning adobo nga sawang nga bitin. So kini nga video mga ka-viewers inyo yung nakita nga sa sapa jud namin ni siya nakuha og daghan kaayong salamat sa inyong paglantaw. Oh, bakson. Bigla kaya ipasa sa ko niya. Sige. Sige. Bakson. Oh, dara.